Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning, buenos dias sa mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa mga taga Zamboanga City. Sa ibang buntag. Mayong buntag sab Jill, kumustahon sab nato ang atong mga kapuso sa Butuan City ug Surigao City sa Caraga Region. Karong Thursday morning mga kapuso, kay lagi one click away na lang ang pag-order og mga pagkaon pinaagi sa online food delivery services. Daghan na sab ang mga food delivery riders. Apan kung sagad mga lalaki ang riders, karong buntaga atong makauban ang babaeng food delivery rider nga si Marilu Rama dinhi sa Cagayan de Oro City. Samtang say ato sa makauban unya taod-taod ang usa ka kanhi OFW nga niuli na dinhi sa Davao City aron mas ma-showcase ang iyang talento sa string art. Atong sayron ang iyang mga obra, si Sandy Padilla. Ug sa Best Talk, makauban at Resi ang ka-taste buddies nga si Kapusong Gil Cuerva. Aron atong mas mabati ang diwa ng Kapaskuhan, atong sugdan ang atong matag buntag pinaagi sa Isang Puso ngayong Pasko, Caroling Challenge. Mga kapuso, aron madungog sab sa tibuok Mindanao ang inyong tingog. I-video lang ninyo ang inyong pagkanta sa chorus sa GMA Network's Christmas Station ID 2020 ug i-message kini sa Facebook page sa At Home with GMA Regional TV. Join na mga kapuso! Mga kapuso, makabilib ang talento sa usa ka Dabawenyo sanglit pinaagi sa strings, makaporma siya og nagkadaiyang disenyo. Atong makauban, si Sandy Padilla. Sir Sandy, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Okay lang, Sir Jel. Sir Sandy, mas nailhan sa kadaghanan nga klase sa arts ang painting, photography, sculpture ug uban pa. Pero kining string art unsa bay naaani? Ang string art is gawa na siya sa tanod ug sa mga lansang. Mao na siya ang kaibahan sa painting kay mogamit jud ka kanang kuan lansang og hilo. Sir, paunsa ba ka nagsugod aning string art ug please share to us kung asa ka nakahibalo sa pagbuhat ani? String art na remember na ko katong grade 3 ko nami project na shape nga circle or heart amo lang na isang ikuan og kanang tanod bitaw. Tapos nga katong nag-abroad ko muragihimo na ko siyang hobby dito sa abroad ba pawala sa homesick. Tapos gabuhat kog mga artworks dito. Dito ko nagsugod nga ipadayon to nga ko ang kuan string art nga naibalaan dati. Sir, bisan pa man anaa pa ka nagtrabaho sa abroad kani adto, ang imo mga obra sa string art ni patok sab daw didto. Oh, ning patok dito sa kuan sa ko ang gitrabahoan nga coffee shop kay pag mopalit akong amo sa akong string art, ginasabit man niya dito sa iyang coffee shop.
Tapos ang mga client na mga customer sa coffee shop, nagapangutana nga, kinsay nagabuot ana dito, nagapa-customize na sila sa kuha sa ilang mga design. So dito, naka-decide ko nga, maka-income man po dahil ko ani, no? I-try kahan ako ni sa Pilipinas. Mao tong hinungdan nga ning uli kog balik diri sa Pinas. Tapos mao na ni akong gisugdan nga negosyo ana. Sir, unsa ba ka mitikuloso ang pagbuhat og obra pinaagi sa string art? Kailangan jud taas ang imong pasensya. Although kapoy siya pero pag makabuhat na kag isa ka piece, mahuman na siya mawala ang imong kakapoy kay unique bitaw siya tan-awon, dili siya kanang kuad ba pareha sa makita nato panag sa kanunay nga mga painting, lahi ra gyud ang string art, maka-amaze. Sir Sandy, unsa ba nga skills ang gikinahanglan aron makabuo og usa ka obra sama sa imuhang ginahimo? Pasensya lang yun, ang pasensya lang yun. Mao lang na ang kuan, pasensya. Kanang namay ginaingon nga patience is a virtue. Sir, kay lagi nung murag taas-taas yun nga strings ug daghan yun nga lansang ang gikinahanglan, unsa ba kadugay nga mabuo ang usa ka actual nga disenyo gikan sa string art? Depende na yung uban nga 3 hours, usay nga 2 days. Pasa ng portrait ni President Duterte, nahimo na ako na siya kuan 5 days. Kay lagi sir, dili pud lalim ang pagbuo og artwork gamit ang strings. Pila ba sab ang range sa presyo ani sir? Sa pinakaubos nga presyo, 350 to 10,000. Og karon mga kapuso, ipakita ka nato ni Sir Sandy ang iyang actual nga pagbuhat og string art. Para mga kapuso, magbuhat ta og string art. Kinahanglan ninyo na amoy plyboard, lansang, og gunting, og threads, o kanang spray nga kuan nga paint. Mga kapuso, na nakoy nasugdan, mao na ni siya, tapos kailangan pa nato ni siya kanang tiwason. Una, kailangan namoy plain nga board nga wala pa siya pintura, tapos magbuhat mo kanang layout din niya kung unsa inyong mga design, tapos i-stencil ninyo para sa guide sa lansang. At pag mahumanan ninyo guide sa lansang, nadukdok na niyo tanan, pinturahan ninyo kanang bisag unsa nga spray paint, depende sa kung unsa inyong gusto nga background color, para pod nga dili siya magtaya ang iyang kuan lansang. Pag kauman nimo lansang, pwede na nimo sugdan og kanang kuan string. Tas ana. Hurar lang mo siya kanang nag-color bitaw. Inyo lang na siyang i-punon og hilo, threads. Okay mga kapuso, mga itong nahuman karong adlaw nga customized string art at home with GMA Regional TV. Wow, amazing artwork gayud no. Kuhang-kuha ang logo sa At Home with GMA Regional TV. Daghan kay salamat Sir Sandy sa imong oras ug higayon nga gihatag sa itong mga kapuso Mindanawan ug padayon sa pagpamala sa imuhang talento sir. Amping always. Chilak sa mo mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.
Best Talk time na, kauban si attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, RJ! Magbuntag mga kapuso ug welcome to Best Talk. Kadug buntag atong makauban ang kapuso actor ug host ng Taste Buddies, walay lain kundi si Gil Cuerva. Magbuntag Gil and welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. How have you been? Maayong buntag. I've been okay. I've been trying to develop new hobbies during this quarantine, during this lockdown. I've been trying to find new things that I could do, discover more about myself. Yeah. And we're so delighted that ngayon, you and Solen are currently taping new episodes for Taste Buddies. How's your taping experience so far? It's been great, we've been able to go out of town and, well, at least in my case, we've been able to go out of town. And in Solen's case, she's been handling what's at home. So siya yung bahala sa mga team bahay stuff and what to do at home. In my case, I've loved every bit of it kasi ako naman yung on the field, being able to experience different kinds of activities, adventures, and I've really been super happy that Taste Buddies is back and I get to tape again for Taste Buddies. What are some of the notable changes naman that you had to make for the show? Maybe in terms of content ng mga episodes, production process? Well, the Kapuso viewers will be excited and they'll see more. No? So, I have something called Team Gala and Team Bahay. So, for the past episode or for the next couple of episodes, si Solen, Team Bahay. So she takes care of all the work at home stuff or the stuff that you can do to keep your home tidy because of course a lot of people are at home, di ba? I mean, not a lot of people are going out because it's not safe. So most people are confined inside their homes. And so Solen will take care of that. Will give you useful tips on how to take care of your house or what to do to your home to make it a nice, safe place to work in. While ako naman, or kami naman sa Team Gala, kami naman yung on the field, going out of town, trying to make the most out of the area or trying to give, I guess, a slice of the outside world, as I mentioned earlier, to the Kapuso viewers at home. What are some of the important things that you've learned naman sa Taste Buddies? Important things, I guess, and I'm sure the Taste Buddies staff will laugh when they hear this. No? Kasi when I was starting out sa Taste Buddies, I never, or not never naman, pero I wasn't really interacting with the guests. Kasi pag tikiman time, yung segment namin where we just try the food, kain lang ako ng kain eh. So parang I would just eat and eat. Tapos di ko napapansin, nga pala may guest pala tayo, no? Maybe you should, as the host, interact with the guest, di ba? Right. So ayun. Parang masyado ka nasarapan dun sa kinakain mo. Oo, parang masyadong seryoso sa pagkain. Yan tuloy, nakalimutan mo yung guest. So siyempre, you want to make the guest remember this Taste Buddies experience, di ba? And it's also part of being a good host, being able to interact with your guests. And I think that's something I'm still developing over time, but it's one of the things I really, really learned the most since we started Taste Buddies. And has Taste Buddies also influenced you to cook for your family at home naman? And if yes, meron ka na bang like favorite dish na iluto para sa pamilya mo? To be honest, not so much. I really only cook breakfast. And to be honest, pag breakfast, kanya-kanya yung nagluluto. You cook your own breakfast eh. Sige lang, on time, on the right time siguro. Yeah, I mean, I'm open to trying new things. My brother's been getting into baking. No, he's been baking. He recently baked cheesecakes. He's been getting into baking other things. He's been baking cinnamon rolls also. So parang I see that as something that I would eventually want to get into. Wala, try ko lang. No? I mean, kasi pagdating sa baking, it's more precision. You just follow the instructions, you mix it well, and hopefully it turns out well. Hindi parang kasi yung luto na you kind of, kasi ganun magluto eh. She just eyeballs everything, tansyahan na lang. Ako kasi I think I'm more of a person who can follow instructions more. So, ayun, I want to get into baking eventually. And now, new episodes are being aired for Taste Buddies. Please invite everyone to watch out for new exciting episodes. Mga Kapuso, Sauce and I have brand new episodes for you guys at Taste Buddies. You can catch that every Saturday, 8:45 p.m. on GMA News TV. Thank you very much, Gil. It was so fun to talk to you this morning. Daghang kayong salamat for your time. Thank you very much.
And that was Gil Cuerva, mga kapuso. Tutok lang kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, sukad nagsugod ang pandemya sa COVID-19, nahimong parte na sa new normal ang online food delivery services pinaagi sa mga naka-install nga applications sa smartphone. Sagad mga lalaki atong makita nga delivery rider apan ang maong trabaho gisulod na sab sa mga babae. Dinhi sa Cagayan de Oro City, atong makauban ang lady food delivery rider nga si Marilu Rama. Ma'am Marilu, maayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? May buntag Sir Sai o may buntag sa ato ang mga viewers diri sa At Home with GMA Regional TV. Ma'am, unsa na ba kakadugay isip food delivery rider o nganong nakadesisyon man ka, ma'am, nga mosulod sa trabahong anaa sa food delivery services? Yes sir, bali 1 year na ako nagtrabaho sa as a food delivery rider, sir. Then rason ako nganong nagtrabaho ko ani nang apply ko ani is tungod gyud sa kalisdon. Ma'am, unsay maingon nimo nga mga challenges nga imuhang natubang sa imuhang trabaho? Isip usa ka food delivery rider para sa ko dili siya lisod. Kay aside anang kinakahiligan na gid nako ang pag drive sa motor. So kung hilig lang gid nimo mag-drive og motor, enjoy lang gid ka sa imong trabaho. Then aside ana, di banggid na to, syempre di na to malikayan ang mga discrimination sa mga tao, like makatanta sa dalan, na magparas-paras sa tua. Pero normal ra na sa ako nga scenario. Dili kay nako na siya gina-serious. Focus lang gid ko sa akong trabaho ug dili ko magpa-apekto. Ma'am, nabay times nga makatapal ka kay nag-cancel order ang customer ug unsa pod ang imong ginahimo kung naay mga ingana nga panghitabo? Yes sir, kana mga inana nga mga sitwasyon sir, gina-report na mo na siya sa amo ang mga support. Bali sila na ang murag mo handle ana dito, sila na makipag-settle then katong customer na istoryahon sa rason nga no ilang gi-cancel. Ang amo lang gid sir is pick up and deliver. How about, ma'am, kung kanang nag-ghost na ba ka, kanang di magpakita o di makontak ang nag-order sa imuhang gidalang food? Yes sir, one time na ako'y customer nga wala gyud siya nagpakita sa ako as in sayop iyang dining address, location, tapos dili na nako siya makontak. Na tapos nabayaran na nako ang kuan, ang bayron nun dito sa merchant. So akong gibuhat ato sir, nanawag ko sa among support kung unsa bay angay nako buhaton. Dayon dalon ako dito sa office ang pagkaon. Dito na din namo isettle. Ma'am, nabay mga instances nga medyo dako-dako na ang kantidad sa pagkaon nga gi-order sa customer. Aduna ba kay mabati nga kakulba labi pa nga ikaw ang mubayad una ngadto sa kaning tindahan? Yes sir, dili gyud na malikayan nga lagi nay kakulba nga mabati nimo. Kay what if lagi for example dili nila dayonon ilahang kuan, ilahang gi-order. So kami syempre cast to cast basis man na siya sir. So kung dili mi mabayaran ato, wala na pod may kabayad sa kung na pod mi mosulod na delivery. Para gid ana sir ba. Ma'am, para nimo dili balisod mahimong babae nga food delivery rider labi pa nga dili kini siya kaning common nga makita nato no dinhi sa tong syudad? Para sa ako dili siya lisod sir as a lady rider. Kay kung unsay kaya buhaton sa lalaki, kaya man pud namo buhaton. Pakita lang gid namo ang amuang girl powers. Ma'am, paunsa ba nimo ginasiguro nga luwas ka isip rider og mahatod sab nimo nga sakto ang order sa customer? Siyempre sir, before ta mag-start og trabaho, adi ginato na malimtan ang pag-ampo sa Ginoo. And then ikaduha, follow lang ta sa rules and regulations sa dalan para mahalikay ta sa disgrasya. And then handle with care lang ta sa mga pagkaon nga ato ang ginadala, labi na gyud ka nang naay mga soft drinks. Like for example, tay nag-order sa imuha with drinks, sa imo pagdali-dali, imbis isa na to siya ka baso, pag-abot din mo dito sa customer, katunga na lang. So dapat likayan nato ng mga inaana. Dapat paghatag nato sa customer, makita nato ilahang 100% ka satisfaction, and then abot langit ang ilahang ngiti. Ma'am, ikaw ba personally aduna kay kahadlok ginabati labi pa nga lahi-lahi nga klase sa tao imong maatubang sa matag adlaw sa imong pag-deliver og pagkaon ngadto kanila? Yes sir, ilabi na gid ka ng gabi, mabtan og gabi.
dili man ginato na mailan ang sa mga abilidad anang mga tao. Bisan pagaling sa dalan, mahadlo ka, bation kag kahadlo ka, syempre nakaginadala na kwarta, sigba ko, na mga tao makakita sa imuha. Lain nilang huna-huna sa imuha, kani, na kwarta. Lastly ma'am, imuhang mensahe sa mga susama nimo nga babae nga kabalo magmotor ug aduna sa plano mosulod ni ini nga trabaho. Agi-agat na ko ang tanan, labi na gid ang mga babae nga gusto mag-apply. Ayaw na mo pagduha-duhaw, ayaw na mo kabalaka, ayaw na mo kahadlok. Ipakita na nato ang makaya. Kung kaya sa lalaki, why not nga dili nato makaya? Ipakita lang gid nato ang girls power. Daghang kayong salamat Ma'am Marilu sa imuhang pag-share sa imuhang istorya dinhi sa At Home with GMA Regional TV ug amping pirmi ma'am. Salamat sir, God bless. Sa isang lit ni patok abroad ang string art ni Sandy Padilla, nakadesisyon kini nga muuli na sa Pilipinas. Aron din iyang ipamalas ang iyang talento ug mahimong pagkakitaan. Samtang Jill, wala gayud na himong babag kay Marilu Rama nga usa siya ka babae aron mahimong food delivery rider nga mo'y iyang nakitaan og oportunidad nga maka-income siya karong panahon sa pandemya. Sa ayong mga kapuso, naki-adapt sab sa new normal ang mga bagong episodes karon sa programang Taste Buddies kauban si kapusong Gil Cuerva. Diin ginasiguro sab nga luwas sila sa pag-feature sa nagkadaiyang lugar. Mga kapuso, unta na inspire og nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni J.M. Barry nga nothing is really work unless you would rather be doing something else. Sakto sa itong episode karong adlaw. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.